Vice President Inday Sara Duterte dili na tubagon ang mga kulang nga dokumento nga nasumite sa House Committee on Good Government and Public Accounts. Mao kini ang pahayag ni VP Sara Inday Duterte ato sa iyang pagbisita sa Butuan City karong adlaw. Dili na kuno maghimo og dugang affidavit ang Vice Presidente tungod dili sab kuno dawaton sa Kongreso ang nag-imbestigar sa issue sa confidential funds sa Office of the Vice President. Alang kay VP Sara, bahala na kuno ang mga kongresista kung unsa ang ilang buhaton. Samtang giklaro ni VP Inday nga dili niya pugnan ang iyang mga empleyado sa OVP kung ipatawag sa komite. Apan sa pangutana kung mutambong kini, magdepende kuno sa sitwasyon. Well, it remains to be seen, sir, no, sa pagkakaroon case-to-case basis may kung depende kung kinsay dunay madawat na invitation, depende po sa desisyon sa tao. Wala ko nagapugos sa mga OVP personnel nga mo attend, wala ko nagsulti sa ilaha nga ayaw attend. Ang ako ang yung permin ginasulti sa ilaha, kinahanglan magdesisyon mo, kinahanglan pahibalun mi sa inyong desisyon para kibalun mi kung unsa ang amo ang matabang para sa inyong